Ginatus ka mga magtiayon, gikan sa mga kaiglesiyahan, midugo alang sa usa ka pagbansay, isip ng mga pangulo sa puluyanan o pagpalig-on sa ilang pagigsahat sa sag-usa. Taliwala sa kadaghang mga buluhaton ug hagit sa paspas nga pagdagan sa oras. Gidugok sa magtiayon ang programa sa Departamento sa Family Life nga adunay tema nga I Will Go With My Family. Duol 300 ka mga magtiayon ang narehistrar sa mao nga tigom diin gisugdan niining may alas 6 sa gabi sa adlawng Biyernes. Tulo ka mga lektura ang napaminawan sa mga delegado diin nagahisgot sa importansya sa puluyanan sulod sa iglesia. Isip ko sa kabana o amahan, ako nga tao ay kung nakuhag pagtulunan bahin sa paghatag o taas nga pailob sa imong kapikas tungod kay isip usa ka Kristiyano sa usa ka Kristohanon kinahanglan mapakita nato si Kristo sa atong panimalay, sa atong silingan, sa atong mga kabataan kay pinaagi sa atong paggawi sa sulod sa panimalay. Ang bata naglantaw ras to mga kabataan. Kung sabot ta ato pong makita nga mausab sila. Ang dili malimtan nako is katong bahin sa mga kabataan nga dili nato sila i-judge, labi na wala ta kabaloon sa mga panghitabo sa ilaha dito sa eskwelahan, labi na gyud sa ilang daily nga kuan. Wala ta kabaloon sa naagud sa ilahang inner self. Dili nato sila i-judge, dili ta mo diretso sa ilaha og pamanghag og unsa joy kuan ato silang paminawon. Usa ka kinaham nga dinapit usab ang nahimong magsusulti sukwad pa sa eskwela sabatika hangtod na human ang adlawng ipapahulay diin hinungdan sa pag-awas sa tawo sa dapit diin asa gipahigayon ang mao nga pagsimba ug walay pagkunhod nga numero hangtod sa pagpamauli. Usa ka tuyuan nato karon nga programa nato mao kini ang mas strengthen jud ang ato mga tagsa-tagsa kapanimalay sa especially sa atong iglesia. Kay tungod nakita nato nga kung ang ato mga panimalay mas strengthen ang ilang nga pag-alagad, ang foundation sa ilang nga family, kana sila maayo po ng pagsuporta especially sa ato nga mga tagsa-tagsa ka iglesia. Dili lang naana sa ato po nga community. Gisaysay pag-ayo ni Pastor Wendell Serrano ang batikan nga mamumulong sa Sweto mahitungod sa malipayon nga puluyanan. Sulod sa 40 minutos usab walay putol ang pagpaso sa matag magtiayon diha sa taliwala ingon nga kabahin sa programa sa pagpalig-on sa mga pagkigsaad sa usag-usa. Mispaso usab ang mga dalaga og litaw ingon nga assurance ug ang mga balo ingon nga mga maid of honor. Dako akong kalipay tungod nakaubad akong anak, akong asawa nga nakatambong kami niining programa. Kalipay na ko nga nakadawat sa mga mensahe na imo kami mapanalangin sa among pamilya. Ang dili na ako malimtan sa atong programa ni ining couple seminar, ang mga lektura nga gihatag sa atong mga speakers, ang atong mga responsibility, isip usa ka asawa, usa ka inahan, ug labaw sa tanan kami usip mga usa ka pamilya dira sa komunidad nga diin ang kani nga pamilya nga among ginabuo is makatabang sa pag-spread sa message of salvation dira sa mga pamilya usab nga wala naka ila sa kamatuoran. Daghan ang nahimuot sa mga pagsumbingay o mga pananglitan nga gihatag ni Pastor Serrano hinungdan sa kabibo ug kaigmat sa mga kaigsuonan sa pagpaminaw sa mao nga wali. Bisan mo adto ta sa secular nga society, kung gusto tag-reformasyon, ang reformasyon wala magsugod sa Malacañang, nagsugod sa panimalay. Busa, kung gusto ta sa kalig-on sa iglesia, ang kalig-on sa iglesia wala magsugod sa simbahan, nagsugod sa panimalay. So kung ang tanang panimalay, maayo ang ilang structure, maayo ang ilang relasyon, pag ato sa simbahan, malig-on ka na nga iglesia. Mo nang super good ka kinahanglan nga ang matag panimalay hatag ag pagtagad. Itapos sa ang pagsimba ni Anang udto sa awit sa managtiayon gikan sa opisina sa buhatan sa Zamboanga Peninsula Mission. Itagaan usab og tahas ni Ma'am Sharon Dulang
ang direktor sa Women's of Family Life sa CPM nga gikinahanglan gunit kamot ang magtiayon samtang nagasimba o bisan pa nagalakaw diha sulod sa CPM compound. Puluyanan aron mahimong gamayng langit dili nga kalibutan, ikinahanglan nga dunay likon nga kasandigan. At diha lamang kini makaplagan sa bangmot sa Manlalaba. Errol G. Bolson alang sa Mispa Live News and Commentary.